Hello everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello guys, hello mga ka-aray and welcome back to our channel. Karon, gutom ko magluto taog munggos. Guys, nanatay dinungag. Kaya na dungag nas nanay. Kaning Ginoo ko. Wa pa ni nalata. Wa pa malata. Hapit na malata. Diya ato apong butang nga kintahay po og kani. Tangkong. Makapagwapa man ning tangkong. Ug ag imong kagwapa minus-minus pa mapunan ani ug mukaw kag tangkong mo na kamo diha mukaon jud mog tangkong kay makapagwapa man ni. Unja kani pod sa mo ara ni tawag ko ni mog lansang. Buhat nga gagmay. Namit ni si J. Paris. Awa. Si? Bro, makahilak ka dyan ka umukaon ka dan. Muna ka mo. Ugwa mo isudan kani. Kani ang nangipayat banching ko ni. Kani nangawat ra ko lang sa eskwelahan. Tag. Kay may tangkong na madari. Nangawat ra ko sa eskwelahan. Pero nananghid ko. Sa mga maestra. Pero nangawat ka dyan ko. So, atong kuanon guys, o honey ba na naluto, murag naluto na ni guys. Ningo man sila nga butangan ko na ni tinidor kay aron ko nung malutog dali, nabuang na gajud ni ko. Muni ingon nga tinuuhang gabok gajud ni guys kay bisag naglata og munggos unsa man kuno connection no? Unsa dai connection og butangan kay kuan sige jud ko makakita na ay magluto og kanang usengan danhi na ay magluto og mga baboy ilang pang butangan og mga sana butangan nila og kutsara tinidor kay aro kunong dali ra malata unsay connection paki Curtis Mother Earth oy. Murag tinuuhang gabok mga jud na oy. So karon atong butangan nig tubig. Di na nato gisahon guys kay gusto ko nga way mantika nga makasagaw anang kuan kay ug magsige man gutag mantika. Ngoko agat ang kagwapa mag-uwel. Lami jud ang pagkaon nga way mantika di pa. Oh, hujup-hujup mo dani. Na aglaro. So karon butangan na nato og tubig ayan. Atong daghanon og sabaw kay lami ihigop og sabaw. Kay kana gitong gikan kag gitaluan unja. Kanang uhaw ba dya? Na man jud na. Another sabaw. Ano? Puni pa uy. Another sabaw. See? Galang-ilangoy na katong munggos. Miingon pa kadug kag nangalumos katong munggos. Ano ra guys? Ingana ra mga kaaray. Takloban sa nato og ato asang pabukalon ang ato kuan kay murag agahom tidyan murag aghong panan-aw murag agaldiro murag plato na jud. Para butuman na kaadyo. Butangan na itong luya. Kaya kaning luya makapalami og tingog. Muni ang tingog. Muni ang tingog nga. Murang Regine Velasquez. Uy, grabe daghan na itong tubig. Uy, makirap eh. Muna giingon nga, sabaw is life baya. Kung maari kas buhol, ang among kasagarang mga wandar hipakisabaw gyud. Okay, what is gutom baya kaadyo. Nagdaro baya.
So, ugwa ko ni Aris kusina. Wa nagpalit og bitsin og asin. Kadako sa balay pero way bitsin og asin. Wa na ni nagrimao. Sa Mother Earth kataw-katawas Mother Earth. Tagpila man ang asin. Bao? Hay bao. Ano man eh? Basig tag 1 million na di ta ka Gara. bayad. Tagpila ng asin. Bis niya eh? 5. Hay tag GS. 5. Kani mo sa tag 100 ko na. 5. Ano ba po? Atukos ka muli na mga turon. Bitsina na to. Pwede pwede hapin. Na. Unja, atong asinan. Asin. Asin is life. Sakto ra sa nakabasid na parat. Diyan, bila tayo. Bangus. Kuan, baka. Giat to tabi na. Baka Or kami. niba or isda. Ate. Why kwarta, maong. Nga na kwarta. Gabuka-bukaw na. Ito ang ilunod ni ato ang tangkong. Ito namin ilunod. Kaya malagapak na. Kaya grabing gutuman na kaadyon. Pagkagutom na kaadyon. Itong tilawan. Perfect. Takluban ng magamay. So, naluto na. Murag naluto naman. Dangalan na ito ang mga pamanaod. Ara, kainit! Diba? Murag naluto na ni. So, ang atong buhaton karon is atoan na to po kuan luto na to atong buwad nga lansang. Itong pirito mo na itong buwad nga lansang. Kaya aron mo gwapat ha. Na to ang kaha. So ato nang ibutang ang di na po ko kabog. Luto dali. Kadug. Agi bunaw. Dugay. Uy, dugay po ka mga lugwa. Dali, ano na, kapasig mapagod. Tao na lang. Sige, kuwan na. Kaya po rin. Ay, nako. Hanginaon talaga kay, mapagod din sa kay mapait man. So, dapat paspason rin ng ingani nga buwad nga lansang. Muri buwad nga lansang. Lansang pa mo. Kuwat na na ito kung kanang mukuha na sa mo brown. Nahiya na ito pa. So, ingan nila pagluto, ha? Ingan nila pagluto mga kaaray. Ingan nila pagluto. Ganito. Hani man na, naluto na ni, wala pagod na. Una na. Sige. Ay! Dali So, guys. Naluto na ato ang kanibuwad. Lansang nga buwad. Tapos, ito ang munggos. So, mga unami. Mga unday ta guys. Ayan. Kung kinsa pa tunga paka-subscribe sa akong channel, subscribe na intaon mo. Diyan ayaw pud kalimot og share. Ayan, daghang kadiyong salamat. Until next time.